Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa nining adlaw nga Sabado. Pinaagi kaniya ipadayon nato ang pagpangaliya ngadto sa Ginoo alang sa kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan ug ang panabang sa mga kabus mahimo untang prioridad para sa ato mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga Kronikas. Human mamatay si Huyada, ang mga kadaguan sa Huda miadto ug miyukbo sa hari ug gitagad sila sa hari. Unya gisalikway nila ang templo sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ug nagsimba sila sa mga Diyos ug sa mga larawan sa Dios nga si Asera. Ug tungod sa ilang kalapasan, ang kaligotgot sa Dios miabot sa Huda ug sa Jerusalem. Apan gipadad-an silag mga propeta aron pagdala kanilag balik sa Ginoo. Gimaymayan sila sa mga propeta apan wala sila manumbaling. Unya si Zacarias, ang anak ni Huyada, gigamhan sa Espiritu sa Dios ug mibarog siya atubangan sa katawhan ug miingon kanila, mao kini ang giingon sa Ginoo, tungod kay gilapas man ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag. Gisalikway kamo niya, kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Apan nagiusa sila bato kaniya, ug sa sugo sa hari gibato nila siya didto sa hawanan sa templo. Nalimot si Hari Huwas sa kaluoy nga gipakita kaniya ni Huyada, amahan ni Zacarias, ug ipapatay niya si Zacarias. Sa dayon ng kamatay ni Zacarias, miingon siya, ang Ginoo maoy nanimalos kanimo. Sa pagkatapos sa tuig,
Ang kasundaluhan sa Syria misulong kang huwas. Miabot sila sa Huda ug sa Jerusalem, ug ipamatay nila ang tanang kadagkuan, ug ipadala nila ang tanan niyang nailog ngadto sa hari sa Damasco. Bisan tuod yutay ra ang kasundaluhan sa Syria nga misulong, gitugyan kanila sa Ginoo ang kasundaluhan sa Huda. Bisag daghan sila kaayo, kay gitalikdan manila ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan. Busa pinaagi kanila, gisilutan sa Ginoo si Huwas. Sa pagbiya nila kaniya, gibiyaan nila siya nga may grabing mga samad o gibudian siya sa iyang mga sulugoon tungod sa kamatayon sa anak ni Huyada nga pari o gipatay siya diha sa iyang higdaanan. Busa namatay siya o gilubong nila didto sa syudad ni David. Wala nila siya ilubong sa lubnganan sa mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono, latas sa tanang kaliwatan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Hangtod sa kahangturan ampingan ko, ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong kasabutan uban kaniya, mubarog nga malig-on. Himuon ko nga iyang kaliwat, mulungtad sa kahangturan. Ug ang iyang trono, ingon sa mga adlaw sa langit. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Kunang iyang mga anak, mubiya sa akong balaod, ug dili maglakaw, subay sa akong mga sugo. Kung lapason nila ang akong mga gimbutan, ug dili nila tumanon ang akong mga kasuguan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya.
anaa kaninyo. manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pa gani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudno, kamo pakaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw, busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Unsa may o kinsa may nagsulti ani? Kinsay nagsulti ani nga sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Nangamatay na mo diha. Kinsay nagsulti ani? Sige, tubagalan ninyo. Ang nagsulti ani mao ang Ginoo, padulong sa nasod nga iyang gipili nga mao ang Israel. Ang nagsulti ani mao ang Ginoo, padulong ang hinato nga iyang gihimo, bunga sa iyang gugma. Gihimo kita niya nga iyang larawan o kasamahan. Unya, gisulti nis Ginoo aron atong sundon nga ato sa dunta ning isulti padulong ngadto niya. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, Pader, ako jong giampingan
ang akong gugma alang sa Ginoo. Taas ang kamot. Okay, wa katunga. Kinsa ninyo ang wa gyoy sala sugod adtong January 1 hangtod karon. Taas ang kamot. Wa na ni isa. So, wa day mo mag-amping. Di ba? Karon ang Ginoo 100% every minute, every second giampingan niya ang iyang gugma padung nato. Pero kita wa ta hangyuas Ginoo nga 100%. Ang gusto lang niya perseverance. Unsa man ang perseverance? Kana bang kung makaamgo na ta na kita di ay ni kuana ba ni biya nas Ginoo mubalik unta tag higugma niya. Kinsa ninyo dinhing sugod karong adlaw hangtod June 30 musaad nga higugmaon na gid ninyo ang Ginoo ug di gyud mo magpakasa gikan karon hangtod June 30 ta sa kamot. Wa lang gyapon bisan sa pag-commit di gyud mo mohimo ana. Grabihan na sad no. Usbon ako, last chance na lang kay dili ganay ka mo commit pasabot to akas pikas. Sayon ra man kay na. Sige. Og di mo isas kamot pasabot ang inyong gisunod ang kaatbang sa Ginoo. Kinsay mo saad nga gikan karon ampingan na gid ninyo ang inyong gugmas Ginoo hangtod June 30 lang, June 30. Tas kamot. At least 95%. So kamo wa mo isa, bahala na mo dias buhay ninyo. Unsa may hinungdan nga di man kamo isa sa imong kamot bisan na lang sa pag-commit karong adlaw tungod nas kabalaka. Kabalaka. Di pa lang nako matuman. Himutang bakakon. Tuga-tuga tag saad. Unsa pala mahitabo ika. Makatuman day ko ana. Mao man ay ato. Mao na ang tema ni Kristo sa iyang ebanghelyo karon, ayaw mo kabalaka. Ayaw mo kabalaka, unsay inyong kanon, unsay inyong ibisti, unsay inyong puy-an. Ayaw mo kabalaka, unsay mahitabo sa sunod adlaw. Mao na ang ato ding commitment sa Ginoo, ang atong measurement every day, daily lang. Mao bitaw ng amahan namo, ang gitudlo ni Kristo nato, ang kalan-o namo sa matag adlaw. Wa siya mingon ang kalan-o namo sa matag semana, ihatag karong adlaw. Wa sa siya mingon ang kalan-o namo sa matag tuig, ihatag karong adlaw. Ang iya lang iyon, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag karong adlaw. Kung ako tong i-reduce, gikan karon hangtod karong igkatog ninyo karong gabi, kinsay mo saad nga inyong ampingan ang inyong gugmas Ginoo. Taas ko nung kamot be. Gikan lang karon hangtod ini katog ninyo, di gid mo miisa ka mo uban, di gid mo amping. Mao na kabalaka. Tungod aning kabalaka, nag-away ang atong mga leader sa kalibutan. Tungod sa kabalaka, ang atong mga politicians dinhi sa atong nasod nag-away, nagbinudhiay, naghudasay. Naroy mga sikat kaayo nga mga hudas diha sa Senado nga ilang ganlag hudas. Naapil ra ba in taon ang iyang kanini ang gitawag og religious group kay pastor man sad ni siya or usa man ni siya ka leader sa usa ka organisasyon. Gani ang leader ang ilang organisasyon gasugod man og Jesus, giilisa na in taon og Judas, which is also unfair tungod lang niya. Mao na lingay mong tupad. Ingna Judas ka? Lingay ba? Na Judas. Kinsa man ang Judas na higugma sa salapi. Mo nang gisulti na ni Hesus sa wapas siya budhiin ni Judas, iyan ang gisulti, dili mo pwedeng mo alagad og duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang salapi. Ang kontras Ginoo dinhi sa kalibutan ang salapi.
Pasabot ang salapi kanang kwarta mo na representative sa yawa sa atong kinabuhi. Nya kun ato na gyud ang higugmaon ang salapi, ato gyung patyon ang Ginoo ug kadtong mga representative sa Ginoo. Mahimo gid tang Judas. Si Judas dako kayo unta siya og kaning ipasalamat ni Hesus kay si Hesus mahimo niyang treasurer sa ilang grupo. Nga pinangga siya ni Hesus kay isaw pag isiyag kaon sa gikanan nga plato ni Hesus. Pinangga siya. Nganong nahimo siyang Judas kay nahigugma siya sa kwarta. So kung ampinga nato ang atong gugma sa Ginoo ug ang atong gugma sa atong isig katao, ayaw gyud higugmaa ang kwarta ug kadtong mga tuburan sa kwarta. Unsa may tuburan sa kwarta? Business, imong trabaho, o kanang imong gilingkuran na posisyon sa katilingban isi politician. Ako sad isi pare, kanisang akong pagkapari, mahimo ning tuburan sa kwarta, labi na o dako-dako kolekta. Nga usahay mauna nay akong higugmaon. Mahimo gitang Judas. Kining istorya sa unang pagbasa nang hitabo gini sa atong kinabuhi. Ginagmay og dinagko nga paagi. Unsa may giistorya sa unang pagbasa, kani si Huyada usa ni kapari nga maoy mi luwas ni Joas or ni Huas nga anak ni adtong unang hari nga gipatay ni Atalia. Itong rahimong rayna. Gitaguan nila si Huas dito atong kwarto, matod pa sa pagbasa kagahapon. Gitaguan nila hangtod ni tubo si Huas o pagkabatan-o na niya, na ating edad nga mga 15 anyos, gihimo siyang hari, bagong hari sa Israel, o gipatay nila si Atalia. Pero matod pa din sa atong unang pagbasa, pagkamatay sad ni Huyada kadtong pari nga nitabang sa bag-ong hari nga si Huas, ila na san gisalikway ang Ginoo ug nagsimba na sila sa lapi ug sa mga Dios-Dios. Mao ang Ginoo nasuko nila apan gipadad-an silag mga propeta. Ug usa sa propeta nga nisulti nila mao si Zacarias nga anak ni Huyada. Anak adtong pari nga nagtabang sa hari. Nisulti si Zacarias, mao kini ang giingon sa Ginoo, tungod kay gilapas man ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag. Kumusta man atong nasod ro ni uswag? Di ba sounds familiar? Gisalikway kamo niya, kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Pagsulti ani ni Zacarias, unsa may gibuhat ni Huas og sa iya mga opisyal, gibato siya didto gyud templo o gipatay. Matod pa dire nalimot si Huas sa kaluoy nga gipakita ni Huyada ngadto niya nga gihimo siyang hari. Wa na niya ilha ang naluoy niya o ang nagluwas niya, iyang gipatay ang anak. Ug maotong ang Ginoo mitugyan sa gingharian ni Huas ngadto sa Syria. Bisag jutay ra kaayo ang mga sundao sa Syria nga misulong nila, nya sila porting daghana, nabuntog sila sa gubat. Unya gibiyaan si Huas ang hari nga buangon na wa na mo ilag utang kabubuton sa Ginoo og ni Huyada, gibiyaan na samaran. Nya kadto si Zacarias nga mo'y ilang bag-ong pari, anak ni Huyada, daghan mang nakauyon ato, hastang mga sulugoon nga nahibilin dito sa gingharian nga nag-atiman ni Huas, ni Hari Huas. Nagmahal man atong Zacarias, naglagot sila sa hari nganong gipapatay niya si Zacarias. Ug unsa may nahitabo, ang iyang mga sulugoon nagtan-aw niyang daghan na kaigsamad,
gitiwasan siya. Imbis atimanon siya, sa una giatiman man siya, katong gamay pa siya, gitiwasan, ilang gipatay. Unya, ang nahitabo pa gyud, wa siya gilubong sa lubnganan sa mga hari. Lingay mong tupad, ingna di ka katiwasan. Pasabot, kung mawa naging atong gugma ngadtos Ginoo nga mo'y naghatag natos tanan nga matod pagay diri sa atong gospel, gaatiman sa mga langgam, gaatiman sa mga balili, nagatiman sa mga bulak. Nya mawa na ang atong pagsalig aning maong Ginoo kay anha na ta mosalig sa kwarta sa atong salapi, ipapatay sa tas Ginoo. Ipapatay ta niya. Di na sad ta niya protektahan. Ug ang atong kwarta dili makaprotektar nato. Ang atong gingharian kanang imong balay di na kaprotektar nimo. Usa lang kalinog mao ra nay mudat-og nimo ang imong mga simento diha. Kanang imong condominium units nga tuwa kas ika 30th floor to anak kas ika 40th floor ug mahugno ng imong condominium iniglinog nya tuwa ka dito hayang-hayang ka dito nya daghan kay kag giilugan, daghan kay kag malita, paldo kay kas pagsigig dawat ana mga malitang kwarta tungod sa atong graft and corruption, maura nay molusno nimo ug mopatay nimo. Di nakatabangan sa Ginoo. Ana gilingya na sa imong tupad. Ing na maayog yun nga raffle ticket atong paliton. Bitaw. Ay pagsigig palit anang tambal, ay pagsigig palit anang imong maintenance, ay pagsigig palit anang makaon, ay pagsigig palit anang imong sulob, kanang imong protektar sa inyong balay, ay pagsigpalit ana matud pa ni Kristo. Di ba mas importante ang kinabuhi kaysa pagkaon? Mas importante ang imong lawas kaysa imong ibiste? Sige kag panindot anang imong gibiste ug ang imong lawas din ana kalakaw, di na kaganahan mo sulob ana. Ano? Ganahan ba day ka? Di na. Mo na mas importante gyud ang gihatag sa Ginoo. Nya sa may gihatag sa Ginoo nato, gugma. Gamita. Pero kinsa may higugmaon, ang gihigugma sa Ginoo. Ang Ginoo ug ang gihigugma sa Ginoo, moy atong higugmaon. Kinsa may gihigugma sa Ginoo? Tao. O higugma ay mo isig ka tao. Nya, pila naman ka ticket sa inyong gipalit ron? Oh, jutay kayo. Gahapon 100 ra ka tickets ang atong halin. Gahapon ba tibok adlaw? 100 ra ka tickets. 100 ra day ka tawo ang naminaw nako kada adlaw. 100 ra day ka tawo ang dinhila sa atong teritoryo sa Compostela ang dunay 200 pesos. Di oy, purting daghana. Pila naman roy akong subscriber sa atong YouTube. Kani, ingon man ko ninyo, sigigin mo og view, like, share, og subscribe aning atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. Pila naman ron, 294,000 ang subscribers, ana. Nya, 100 ra kabuok ang ni, wa pa kita kasiguro, kaning 100 tickets, basig, napuo ra ni katao, or 20 ra ni katao ang nipalit ani. Di ba? O ibutan na tog tag sa katikit kada tao, 100 ra katao o sa katikit lang. Nya maora day na. Dili oy ngano man kay wa ka nahigugma sa simbahan. Wa ka nahigugma sa atong gipanginahanglan dire. Nalimot ka nga purti nimong luhod-luhod dire. Kamo mga taga Compostela nga naas abroad na karon, nindot tag mga pangita or ni adinhi nga nindot nagpangita. Hibaw ko purti ninyong luhod-luhod dinhi katong paduong pa mo graduate, katong paduong pa mo take og board exam,
Nya katong pagdayon ninyong larga, purti ninyong luhod-luhod dinhi. Ginoo, tabangi ko ana no. Ana, nya karon ana mo diha. Sige tagyaw-yaw di palit mo grapple ticket. Bisan ang taga Compostela, bungol kay tanan. Totoo mga niya ko mga. Si palit baligya. Ana, kanusa naman sad mo mobalik dinhi kung daghan na sa mog samad. Tiwasan mo nako dinhi og maro mo. Ana na sa mo magpakilo, oy, kung daghan na mong samad, kay nabuntog na mo sa kaaway, tiwasan na sad mo. Di pagyud mo ilubong dito sa sa tinga na to. Ayaw sa na itugot, oy. Ana, no? Tanawa ha? Ato lang iistorya ang kaning nahitabo aning atong, di man ni siya haom kaayo, pero tanawa, ang kaning bang tao nga di gyud mahigugma, di mo tan-aw utang kabubuton. Mahitabo gyud kaning nahitabo sa ni Juas. Si Koan, President Marcos Sr. Nahimo tong presidente sa Pilipinas tungod kay gitabangan siya sa iyang mga kaigsuonan. Pero niabot ang panahon nga ang iya ng kaugalingon, ang iyang gitan-aw, nahimo siyang dictator. O kinsay mo sulti niya, sama aning Zacarias nga nisulti nga sayop ng imong gibuhat mahal nga hari, iyang ipapriso, iyang ipapatay. Adtong panahon sa martial law for 20 years. Wagid siya, ang iyang hunahuna adto, perpetual na gyud ang iyang pag-lead sa Pilipinas. Unsa may nahitabo? Nawagtan gid siya sa posisyon ug namatay siya nga tawgo nato in quotation wa gilubong sa libingan ng mga bayani. Namatay siya mga towards the end of 1980. Niabot na lag 2015. Sobra na pila ka tuig. Butang na tong namatay to siya 1990. Aron dali ra pagkwenta. So mga 25 years, more or less, wa gid siya malubong sa libingan ng mga bayani. Nganuman, kay way naluoy niya tungod sa iyang gibuhat nga daghan ang naigo o niya ang nanaglingkod sa nato, mao sa to sila ni budhi niya. Kay ang unang ni budhi niya, maoman sila si former President Ramos o si kadtong kanhing Senador Enrile. Mautoy mga ligon kaayo nga mibali nga respikas, hugno dayon ang dynasty ni President Marcos Sr. Bata pa ni kaning junior ato rong presidente. Batan-on pa ni atong panahon na. Og na-exile sila og namatay. Here comes President Rodrigo Duterte nga suod sa mga Marcos Senior, ang ilang ginikanan og sila medyo naay pinagsamahan. Pagka-presidente ni President Rodrigo Duterte, iya dayong gideklarar nga ipalubong sa libingan ng mga bayani si ang lawas ni Marcos Senior, President Marcos Senior. Kaya dili man ikalimod nga presidente siya, di sa ikalimod nga military siya sa una. Nya mao man ay qualifications nga ilubong dito. Bisag gisupak tos pipila na nagrally adto ang mga tao, labi na tong mga diris Dilawan, gisupak ito ni President Rodrigo Duterte. Purting pasalamat. Apil na ni Bongbong Marcos, kay senador naman sa siya atong panahon na, purti niyang pasalamat sa gibuhat ni President Rodrigo Duterte. Pero paglingkod ni Bongbong Marcos pagka-presidente, tinabangan sa anak ni President Rodrigo Duterte nga si Vice President Sara Duterte, nagtandem sila sa Uniteam, mautong nidaog si kanis President Bongbong Marcos. Unsa may nahitabo? Nakakita na mo unsay nahitabo? Iya karong gilutos ang mga Duterte. Ang amahan iyang gipapriso ngadto sa ICC, tuwa paron sa ICC bisan og 82 years old naman tingali to,
masakiton, di gyud pabuhian to as ICC. Ang nagpapriso ang atong gobyerno kay wa man to niagi process dire, wa man to niagi og kaso dinhes President Duterte, wa man to niagi og korte nato dire. Pagtugpag ikas Hong Kong diha sa airport, diretso dayog dakop within less than 24 hours, lupa dayon ngadto dahig, priso dayon didto hangtod karon. Hain naman ang gugma sa pamilya ni President Bongbong Marcos ug ni President Bongbong Marcos sa nagpalubong sa iyang papa didto sa libingan ng mga bayani nga hangtod karon ilang pagaduaw-duawon didto. Nalimta niya. O karon iya na sang gipa-impeach. Ingnon akong iyang gipa-impeach kay ang nagpa-impeach ang iyang mga administrasyon. Gipa-impeach karon on process, ikaduha na ning impeachment process ang anak sa presidenteng iyang gipapriso niya, mausad ning anaka ang nahimo niyang vice presidente kay nitabang niya panahos eleksyon aron modaog siya pagka presidente. Nalimot na sad siya, sige yung impeachment karon. Mas importante pang impeachment kaysa pag-discovery kinsay mastermind sa atong corruption na trillions of money ang nawala, especially sa flood control nga scam. Mas importante pa ang impeachment. Giuna gina sa iyang mga hinanib. Og labing ngilad, kinsay mo sulti, mo witness sa mastermind, og hain padong to mga kwartang gipangsod og mga malita, iya na sang ipapriso, kasuhan, ipapriso. Inana. Wa gi kalainan, duol-duol ra gyud kinabuhi ni Hari Huwas or Juwas. Unsa kay dangatan aning administrasyon na nalipay pa kang Ginoo ani o wa na? Uy. Ato ning panaminan kay maamong ta. Kitang mga tao maamong ta. Ang gingharian sa Israel nga gipanguluhan ni Juwas naamong nabihag ngadto sa Syria. Gipangbihag sila. Kita moabot ang panahon nga bihagon ta sa laing nasod kay ang atong utang purti ng dakua uban ganing nasod ni balibad nagpautang nato purting dakuas utang nya wa tay mga proyekto, wa tay mga infrastructures, gani gubaon ang ato mga classrooms, why nahimo mga classrooms sa atong kuan, wang flood control mga substandard pero dako kay tag kwartan nawa moabot ang panahon mabihag ta itang mga Pilipinos. Wa natay kaugaling na nasad. Ga-celebrate atong June 12 o Independence Day. Tanawa ang mga comment diha sa social media. Niingon, naatingali tay independence gikan sa foreign authorities. Pero wa tay independence gikan sa atong local authorities. Gikuptan ta, gikontrol ta. Wa nay makatingog nato, wan ay freedom of expression. Ipapriso dayon ka kung mo tumbok na ka nga maone ang author. Karong panahon na. Mao na moabot yung panahon. O kita sad matakdan sa taan patay ta. Nya unsa may hinungdan? Ang gugmas kwarta. Mao na ingos Kristo, di gyud mo kahigugma sa Ginoo og sa salapi. Last na lang kay murag seryoso na kay mo nangatog sang uban nga katong nahigugmas kwarta di ganahan maminaw tanawa di ba nangatog giing na imong tupad lingi ba ing na sa dili pa ka mamatay higugmaa usa ko ing na ba ing na sa dili pa ka mamatay higugmaa usa ko ana ha sige katong nahigugma manindog ta mga igsuon. Ang Ebanghelyo nagpahinumdom nato nga atong bug-uson ang atong gugma sa Dios ug sa atong isig katao. Busa masaligon kitang moingon, Amahan, nagasalig kami kanimo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay pagkakapoy, muhalad sa ilang kaugalingon, alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo, Amahan, nagasalig kami kanimo. nga makaamgo kita sa panginahanglan, sa pagpakitag pagtagad o pagatiman alang sa mga kabus o sa mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga magpuyo kita diha sa hingpit, nga pagtanyag ngadto sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang nga dili angay kabalak-an, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa mangiloyong nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga matuohong mihalina, makaambit sa kadaugan ni Kristo, batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawat ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagpaghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang mayong matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga
kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Berhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasahilo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Please be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang iyong makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag
ako kanimo. Amen. Mahimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampuno kami mga makasasala, karunong sa hanak na sa kamatayon, karunong sa hanak na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit non nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo nga sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung ato yung higugmaon ang Ginoo dili ang salapi. Salamat sa nahigugma nato nga namalit og mga raffle tickets og nitabang nihatag mga donations. Ang atong halin niabot na og 26,270 ka tickets, nya 45 niini one stop challenge katong tag 20,000, nya naa sad ani ang kanang nihatag nako og gift para sa ako karong ika-22nd sacerdotal anniversary karong Lunes. Ako mamong giingnan nga mohatag mo nako gift, iagi lang sa raffle ticket, nya naay 22 raffle ticket challenge tag 4,400. So niabot na sag 14 katao ang nihatag nako og gift sa akong pagka-pari. So pakpakan nato silang tanan. Salamat kayo. Nya padayon ta og pangimbitar para sa atong konpermahanan karong July 17, July 10 ang deadline sa pag-register sa mga konpermahanan. So, inyo mga edad, mga bata ninyo, mga 12 years old pataas, pakonpermahin na ha. Okay. Ang Ginoo, maanaa ka ninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahang nga walay sama.